Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Gala, kumusta? Mayong adlaw karatong tanan. Iyan na kita karon sa Roma 1:22 ngadto sa 23. Ang pulong sa Dios nagingon, biangkon nga sila maalamon apan nahimo silang mga buang-buang. Og giotro ang himaya sa walay kamatayon nga Dios ngadto sa imahe sama sa malimbungong tao, mga langgam ug upat ka tiil nga mga hayop ug mga nagkamang nga mga hayop. Walay tao nga mabuhi nga walay Dios. Kung ang iyang gipanghimakak ang Dios, ang Ginoo sa iyang kasing-kasing, ubalhin siya sa laing Dios-Dios. Kay ang tao sa iyang kagalingon gihimo aron mutuo nga adunay Dios. Mga igsoon nga nay mga tao karon nga nagtuo sila nga wala sila nagsimba og Dios, kay lain man ang ilang gihimo, wala sila reliyon apan sayop sila kay naay Dios-Dios nga ilang ginasimba. Tingali bahandi ang ilang Dios-Dios, tingali dungog, tingali kaalam ang ilang Dios-Dios. Tanang naglimod sa Dios, aduna man sila grado og wala, adunay kaugalingon nilang unsa man sila. Ang tinuod duna sila yung mga ginadaig sa ilang kaugalingon nga ilang gihigugma, na ilang gihimaya, adunay ilang gitugyan ang ilang kaugalingon ingon nga pagsakripisyo niini. Uban tingali mao ang pag-mountain climbing, ang uban mao ang pag-apil sa mga revolusyonaryo, ang uban pag-apil-apil sa mga lihok sa batanon, ang uban pag-apil-apil sa sayaw-sayaw, ang uban pag mahimo silang sikat. Mao kini ang ilang gipakadiyos sa ilang kinabuhi. Ang ubang katawhan nagsimba sa ilang mga pangulo. Ang uban naglaom nga pinaagi sa ilang pagbaton og kalampusan, pinaagi sa ilang success. Matag usa nagtigom og mga sapi, nangita og mga kayamanan aron sila malipay. Ug kini gihimo nila nga Dios. Ang mga naay grado nagsimba sa ilang mga libro, sa ilang mga filosofiya. Daw murag naa sila kaalam apan sila mga makasasala. Ang mga politiko ginaot sa ilang kadaugan sa tanan paagi, bisan pila pa ang bili aron makuha ang gusto. Amo na ingon nga bahalag ibaligya pa ang kalag aron lang mudaog sa politika. Ang mga estudyante nagsalig sa kalambuan sa kultura, ang mga aktivista mihalad sa ilang gulingon sa espiritu sa revolusyon. Ipatigbabaw ang kahadlok diha sa kasing-kasing sa katawhan tungod kay ang kalinaw sa Dios dili makita sa ilang kasing-kasing. Mao nga ang ubang mga driver sa taxi dunay mga kubintas nga gipang sulob sa ilang salamin. Diha makita nimo kung sakay ka ilang gipagbitay diha sa salamin sa ilang atubangan. Kay para kuno panguntra sa mga daotang mga mata. Kini siya naglimod sa abilidad sa Dios nga moprotekta kanila. Sa ato pa mas mosalig pakita sa mga agimat o gining mga rosaryuhan kaysa pagsalig nato sa Dios. Uban nagbiyahe gamit ang mga anting-anting, mga habak nga sa ilang pagtuo kini makaprotekta kanila. Daghan sa katawhan ang naglumba ngadto sa mga mananagna, matagna sa ilang kamot, kung sa ilang kapalaran, gabarog o gahulat sila nga maistorya ang mga patay. Basin rag mutambag nila. May uban gusto makig-istorya ni Hitler, ang uban gusto makig-istorya sa mga kinsa pa to ning mga karaan nga mga leader nga mga banggitan, sila si Alexander the Great, kinsa pa tong si Napoleon. Ilang istoryahon ang mga minatay. Pero kini supak sa kabubuton sa Dios. Ang katawhan nakasala labaw sa tanan, no? Tatanang higayon nagmakasala sila tungod kay ilang gisupak ang unang kasuguan nga nagingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios, wala na kamoy laing Dios gawas kanako. Mao nga ayaw pag patagna igsoon sa imong kamot, ayaw pag kig-istorya sa mga minatay. Daw pay uban nga ilang istoryahon kuno si Jose Rizal, kay mangutana sila kung say mga tinunto nga mga pangutana, no? O tinunto ba ka kini o walang gyud sila makasabot sa ilang gihimo.
Dako ang ilang kaikag nga musunod sa mga balita sa kasaysayan, sa kawanangan, sa mga artista, sa mga politiko, walay naghatag og pagtagad sa sugo sa Dios. Gidaot nila ang matag usa pinagi sa gira, gidaot nila ang ilang kagalingon pinagi sa paghimakak sa ilang magbubuhat. Mao nga igsoon, eksamina ang imong kagalingon. Eksamina imong kagalingon o naa ba nimo ang gugma sa makagagaho. Nagasalig ka ba sa makina? Nagsalig ka ba sa kalibutanon nga gahom? Nagsalig ka ba sa kasaysayan? Nagsalig ka ba sa unsa mga binuhat? Imo bang gigugma ang imong hitsura? Sige, imo uban mga tao ilang gisimba ang ilang kagalingon, sige lang pausab sa ilang dagway. Mahalag binilyon ilang gasto aron nga ang ilang hitsura nindot. Mo na ilang gihimong tungod sa paghigugma nila sa ilang kagalingon. Mo na ilang gihimong Dios ang ilang kagalingon. Nangita ka ba og tunhay? Nangita ka ba og tinuod nga kalipay sa imong kinabuhi? Mao nga ang tanan nimong kalibutanong gusto nagpagamay sa Dios. Imbes kay ang Dios dako, nahimo na siyang gamay tungod kay naamang kay makagustuhan nga mas labaw nimong gitagaag bili kaysa Dios. Nahimo na nimo kining Dios. Bisan ang imong kahakog, mao kini ang nagkuha sa himaya sa Dios nga musanag diha kanimo. Pag-ampo kita, o Amahan, kami nagpasalamat kanimo tungod sa imong paghimo kanamo sa imong imahe o pagpadayag kun unsa maayo pinagi sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo nga ipadayag ang imong gugma sa tanang katawhan aron ang ilang dili pagtuo mawagtang sa tibuok kalibutan. O ang ngalan sa imong Amahan babalaan. Sa iluwa kami kung kami adunay Dios ug wagtanga kini sa among unahuna aron ang imong anak lamang ang maghari kanamo sa walay katapusan. Amen. Pangutana igsoon, ngano nga ang tao nga nabuhi nga walay Dios magbuhat man og kinalibutang Dios alang sa iyang kagalingon. O ngano kahano? Nga katungwa makaila sa Dios magbuhat mag iyang kagalingong Dios. Mao kana ang pangutana igsoon. Daghang salamat sa Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong